Mga kapuso, subay sa selebrasyon sa World Health Day. Dungantang ila-ilahon ang usa ka iladong sports nutrition coach kung asa ang iyang pagkahilig sa nakadaiyang sports o pagiging health enthusiast naging puhunan niya aron mamahimong successful sa iyahang propesyon. Ato makauban karong Wednesday morning si Coach Val Lao. Good morning, Coach Val, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, Coach? Good morning, Sir Argil, and sa tanan sa At Home. Salamat sa pag-invite sa KOA. I'm fine, by the way. I'm sure nga daghang mga sports enthusiast ang familiar kay Coach Val. Tungod gawa sa mga Dabawenyo sports athletes, si Coach Val sab ang sports nutrition coach sa Philippine team, mga kapuso. Lakip sab ang mga international sports player. Apan, bago siya nahimong ilado sa maong natad sa sports, gusto na ko mahibalaan, Coach, ang imuhang journey. Una ka nahimong sports nutrition coach. Okay, so sa una, I was a registered nurse, and then urag sa una, gusto na gina ako, part na sa ako ang life na mahimong fit and healthy. So, nag-gym ko sa una. And then, next is murag, kay tungod na ako ang job sa una, medyo dako-dako kog time. So, nag-decide ko na mag-join kog Ironman, which is a triathlon. So, into swimming, biking, running, and then going to gym pod. So dito ko murag na dagan kog nahibalaan about sports and endurance. Up until na time na naghimo ko sa akong shop and nag-study ko as a sports nutritionist para mas mo level up and makahelp ta sa mga atleta nato. So diri sa Dakbayan sa Davao. Og sa imong journey to fitness, Coach, unsang factor ang naka-decide ka nga maging fit gyud? Nag-decide ko may mong fit kay I think mong good, always good number one before anything else na kailangan healthy gyud ta. Kay bisag example, kung gusto nato mimog negosyante, kung gusto nato mag-earn ba, kailangan fit ta kay para mahimo nato for a long time. Another food is pag fit man gud ta, mas less ang problema nato, mas dagan gyud tag energy. Layo ra gyud kaayo pag kanang dili ta naga-exercise. I'm sure daghan na sa mga kapuso karon ang naengganyo na aron i-achieve ang healthy and fit body sama kay Coach Val. Pero Coach, ang exercise ba is for everyone o ilabi na karon nga adunay pandemya nga limitado atong mga lihok? Unsa ba ang mga exercise nga mamahimong buhaton sa atong mga kapuso? So actually daghan tag mahimo bisag naa lang ta sa balay. So first, pwede ta mag-walking. Make sure lang na mo'y mask and shield. Kung kaya ninyo, mag-jogging ta. Kung naamoy bike, medyo sikat yun ang bike karon, dagan naga-bike karon, make sure lang na safe inyong bike. Another, pwede po ta mag-workout sa balay. So simple lang ng mga workout sa balay. Squats, yoga, pilates. Bisag wala mo'y gamit, daghan kay tagmahimo sa balay nato. Well, agree ko diha, Coach Val. Mamahimo gyapon kitang makapag-exercise bisan pa man naka-stay at home ta. Og mas maging creative ug mas maging innovative lang gayud aron ma-achieve ug ma-maintain gihapon ang fit body. Apan, Coach Val, gawa sa exercise, unsa pa ba ang mga angayang pangandaman sa mga buot ma-achieve ang healthy and fit mind and body? Always gina siya nutrition and exercise. So hand in hand gina sila. Kung nutrition lang, you'll be healthy pero dili pug ka kaayo fit. Like inana, like pag mag-exercise pud ka diha mas ma-level up imong fitness and health gyud. Kay mas gwapo ang imong cardiovascular system which involves the heart and the lungs gyud. So ang nutrition nato dapat make sure lang nato na dili ta magpasobra sa atong ginakaon. Dili sobra sa fats, dili sobra sa protein, and dili sobra sa carbohydrates. As an athlete, manggod, kailangan nato on top ta always. So, every single na gamay na mga kailangan nato na improve, kailangan nato improve. Dagan manggod ta dire na medyo mali po ang naga-circulate na mga balita or mga information na about ani, dapat inani. One good example is kanang dili magkaon kay magpagamay. So, which is good in a way and tama, pero mali pod in a sense. Kay first, pag dili ka magkaon, yes, mamayat ka. Pero ang problem nimo is pag everyday nimo na himuon manggod, na point na sa imong body na dili na niya makaya ang stress mo na magkasakit ka. So, what you want to do pag inana, kailangan nagakaon gyapon ka, pero lesser and healthier. Make sure na complete gyapon atong ginakaon, pero pag magpapayat ta, tanawan ninyo in the long run. Ayaw isipan na in 2 weeks, mamayat na mo ani, kay
dili kayo na siya advisable and dili na siya healthy na pagpapayat. Well, daghan kayo mi og nakatunan sa imuha Coach Val, labi na sa itong mga kapuso nga buot mo achieve og mag-maintain sa ilang healthy and fit body. Maong daghan salamat Coach Val sa imong gi-share ng impormasyon kalabot sa proper nutrition din hilang sa At Home with GMA Regional TV. Salamat pod and welcome as always. I hope to see you at home. Thank you and good morning. Mga kapuso, chillax daw mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.